Bueno, mahigala magkasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Olivia. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan atong magtatampo si Olivia. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga murag nakita nako nga do na gyud ako kay kausaban ba. Ug kun nganong na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na iyong papalitan matapos ang Oy, Olivia. kinin. Pag-ibig ko't Olivia. dangal. Ay, nay, unsa man nay? Asa imong bana? Asa si Bibot? Unsa nay? Si Bibot imong bana, asa man taon ron? Na, ambot ug asa to siya gibutang sa Ginoo nay. Ay, unsa ba taon mo eh? Magtiayon mo niya, wa ka kay bawag hain na imong bana. Ay, wa man sagad may pangutan anay nay ug asa. Kay mao man lang gihapon, pangutana ka, tubagon. Nya nagtuo siya nga ang tubag nimo tinuod. Dili man gihapon nay kay bakakon man kay siyang dako. Ay, naunsa ba di ay mo? Ay pasagihin na siya nay uy. Muulit na siya gusto niya nay. Murag doon na gyud may problema da. Ay kanang nay, ay nalang pagkapil-apil ni nay ha. Amo ra ni nay, okay? Ang sa inyo ra. Ngano, dili maapil ang iyang trabaho. Ang inyong mga gimbuhaton. Pagsulti mo oy, ugwa na mo'y klaro pagbuwag mo. Nay, Hot damn, this is my jam. Pre! Sige mga tagay na siya. Inom na yan. Jawan, nakikasulti? Wa, inom lang ka? Ha? Dilio! Uto ka, Dilio! Pre, Dilio! Pre, Bibot. Lagi. Kay absent ito, saan ako yung taon kayo Matuka niya ka. Abi mo, pre, kung sa gani na imong akong, kung sa gagahi na imong asawa, pre. Mas gahi na ako asawa, pre. Ay, magsulti na. Wa ka kibawa na ako asawa. Kung sa bato pa na siya, pre, mao na gitawag og batong bantilis. Ha? Kung nakahoy na siya, mao na gitawag og kahoy magkuno. Pre, ang ako yung asawa, Ngayon. murag tug kahoy nga yakal. Uy, simple ka tao na naibida sa di mo. Di juga talkan si bro, simple ka na yakal. Natural, sa man di ay. Mao to'y pinagagahi akong nailan. Kanang sugoon na imong pagpanghugas sa mga plato. Mahurot na lang nakabuo ka mga plato. Wapag yung kapanghugas. Purbida sa ni mo ilayor kay nas kong asawa sugoon ni lingo-lingo lang palingog-lingog na bayana. Murag di ka dugog, gahi yu kayo. Mauna po nagagahi sige mo na ko guys. Oh, Pre, sa iyo na kayo na, pre. Sige, sige. Sa iyo kayo na. Ako siyang giingnan nga. Kung dili ka gusto mabiyaan o gwapong bana, patuog unsa kang isugo ni mo, ha? Di kayo mo sa pagsupak, ha? Atay sa mutana ko ni mo pre ha. Gahi mo gyud ka na imong asawa ha. Giun sa mo pagkontrolar ana imong asawa pre. Be. Asawa. Asawa to. Ato imong gitambag nako, mao na to. Ha? Ay. Mao ba? Nyam patuo kasi atong Patuog na siya kung ako insulti. Di siya magsupak-supak. Ha? Iniging mo na ako nga. Ayaw pa na ba, ha? Oh. Ay, ako rin mo na ba? Oh. Di ko na siya man na ba? Ako rin man na ba? Kata di man. Usara lagi ka Kikira sa kata na na. Usara ka singka, pre. Di na siya matingog. Ngay kausay. Pirt na ko sukuha. Akong gibanghagan. Akong giingnan nga. Muingon gani ko nga ako'y maglungag. Ako'y di maglungag, ha? Ha? Ako gani mo ingon nga ako'y mangutaw. Ako'y mangutaw. Kasabot ka, ha? Supak-supak mo na. Pinti ka ro. Basta dili di ka matingog, pre. Maluoy na lang ko ka. Lu. Pagkabungot ito di mo pre. Ay. Hoy, Bibot, Oh, nay. dali sa magsulti ta ka diot. Oh, nay. Kadiyot ha. Ngano nay, sa problema ha. Awa ko'y problema. Murag ka mo ang doon ay problema. Pito sa istorya karon taon nay. May buong pakag nga no. Tungod kay nakita nako nga murag wa na ko'y lamin ng inyong pagpuyo. Ah, Ang inyong kaminyoon. nay. Unsa man mo? Wa na mo mayong tinagdanay sa imong asawa, Bibot. Nay. Kay ugwa naman gani mo'y paglaom nga mag-uli ang mayo ninyong kabubuton. O pagbuwag na lang mo, oy. Nabuwag na bitaw mi nay. Sa? Oh, nay. Nagbuwag na mi. Dugay mo nagbuwag na niya. Oh, pumalagay ko kalibutan. Ang gali kay baygyuta na, kalibutan na ba? Oo, usab noon. kani, doktor. Hanggaw Doktor. ka man
Agay tukol ni. Ako itaon na kung una na kikibaw ko dukol to. Oh, mana. Kita eh. Mapa kung taon ka ng kaldero taon na Ay, eh. di ni Kaldero. Ay, bida. Unsa man ito? Unsa man na? Di na kaldero? Ako uning Arinola. Ang bangas kapag kakidot. Recorded by X Thunder Gaming. Nanay sa doy. Mapak ka kang mga rinula taon. Ikaw pagtarong. Bastos ka kang ikasulti ha. Bida sa nimo nay. Kung naingon man mi ani nay, no, gumikar gyud sa mo anak nay. Siya may kaingon ani. Nganong niino na ako nga magtubag ko. Ah, pasangin lang dahil ni mong akong anak. Oh, lagi na tinuol mo ko na. Kung sabot mong ipasabot. Nadugay mong ipasabot. Nadugay na mo nagbuwag sa akong anak. Oo, dugay na kay siya. Dugay na may nagbuwag higdaanan siya sa katre. Ako na tawag. Ah, hanggaw ka mag-ikasulti oy. Amo ko dyan tinuod na nanay sa doy. Abli na. Oh, na. Daan pag ko. Klaro kay tunob siya lagi. Ano ibo na kay? Panagsultihan, no? Ah. Ilibak na sa ko ninyo. Kung mga marites gyud ninyo, oy. Eh. Aba di oy Olivia. Oh, bida. Karon magkakailala yung mga anak nay. Ano di ay? Nabali na din panahon. Siya na ang giilan nimong imong anak. Kung ako, imo na kong umagad. Silence. Ah. Oh. Tingon na ana kakaway po ang respeto na ako Olivia nga imong inahan. Nay, Tingaling nalimot ka. Kung kinsa kinina sa mga tubangan. nay, ayaw na lang gud pagdrama diya. Good, wa nay lami nay uy. Olivia. Unsa man gid ay gusto ninyong mahitabo ha? Magbinasulay o magmahayay? Be. Oy, hala, kawatan ko nung na yan eh. Na, oy. watay labot anak, wala kung saan na sila diha oy. Ang atong Uy, problema ala. may atong unahog sulbad. Oy. Uy, Ay, magsaba. kinsa ka uy? Baka sumangawa mo'y nakita nakasabot mo. Ha? Uy, kaysa mo. Kinsaman mo, sir. Ay, nalang mo pangutan na ko kinsa ko, ha? Nakita mo niya akong kutsilyo nga gida? Ah, Ha, ikini. Bagpong babae di dindo. Ay, wala na dindo. patay na to. Si Kuan day si Tikboy. Tikboy. Oh, Ug di kay limaray. Tiyan nga, naduslak ini. limaktihan, Oh, sir. lima ka tiyan. Kini akong kutsilyo kundi. Sobra pas na po. Ah, ano? Ano? Ginoo ko. Sa tuyo nimo uy. Kung manulis ka, wa kay mahagdaw na mo. Gani naglalis pa mi karon kung kasi mo pahit na mo paliud to. Oh, mauna. Ay, kung ina nga, ako pa'y pagastuho niyo papalit para paniugto ninyo. Ingon day mi, taka mo lang sa kasir uy. Uy, sa may tuyo ninyo na mo, sir. Kung luguson man nimo sir palihog lang, ayaw lang apil lang akong inahan kay tiguang na Uy, siya. uy. Ayaw pagbuot niya, Olivia. Apil ka? Ay, sir. Kung unsa may plano ninyo, no? Palihog lang. Tagsa-tagsaon lang may ninyo, ha? Ayaw lamig dunga na kay dili man pwede og imo mindungan nun. Uy, nga nung di man pwede, ha? Kuan man, wa man kundi sila magtingog ang iyang bana, sir. Tinuod na sir, wa mi magtingog anak kay unsaon bati man nagbatasay. Ay, pati ko tasa. Ikaw! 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 Pagilaw mo! Pagilaw! Ilong mo. Ano kasi noon ko? Kasaba noon mo. Huwag ko'y daot ang tuyo ninyo, ha? Nangawat ako sa pikas bahay. Nya kaya nasakpan man ko, mautong midagan ko, nya. Kaya nakurnia naman ko, mautong isuod lang ko din sa inyo. Para di ko madakpan. Ay, sa ato pa, sir, dili ka repe, sir. Di. Kawatan ra ka. Ug napugo sa kapag ani para dili masaktan. Good, very good. Muna. Uy, sayang. Bisag unsa pa ka oy kriminal ka gihapon. Ay mo pagsaba, kinara nangingita na ko. Usaba, gani mo huto na magpatay, ha? Ay mo saba. Kunuton man nimo patay. Aw palihog unahan ni akong bana oy. Ay, ito, sila unahan, boss. Kay asawa naman daw, hinungdan na ni tanan. Ikaw ay hinungdan, asawa si mong igol. Oh. Sige sir, unahan na siya sir. Siya to, doon na. Pagilong, Sige, sige, una. pagilong, maglagod ko ni ko. Unahon ko ni tiguan ron. Ay, nalati na. Ay, kuan, sir, okay ra, sir. Ako na hinuoy kuan, sir. Unahon ni mo. Kagwanga ka. Paghilo mo, good mo, oy. Paghilo mo duha. Pahama kayo mo da. Maglagot gani ko ron, Kula tahong ko man na ron tawana. Ang ganong ako may magkulatahon marang. Ang maglagot man ko. Maglagot ka? Ay, lagi mo saba di ha? Gano'n din ni maglugod sa manang. Gamay na lang, ha? Gamay na lang. Ikaw ganina pa ka, ha? Ay, lagi mo saba, among tayo ni tanang yung kalaki nyo da. Hilom lagi! Ay,
Bida. Okay. Bida, nanay. Ah, darang inyong ipangita. Ay, saba di mo nang bida di mo. Saba, di mo nang tiguang nga kay. Tiguang day ha. Ay, sakita na. Bitaw. Iapa, ini apa? Agay! Agay! Oh, kuyapan lagi. Kuyapan lagi, daan. Kuyapan. Ay, di aray yung ipangita sa kadres amo. Di aray dire, dakpan na ninyo, dali mo! Dakpan ninyo! Daan lagi may, daan lagi may, saan ka galing bay? Ayun, Bayo sige. kayo niya diri. Dakpan na ninyo. Dakpan na ninyo. Hanggaw na tawhan na. Kalit lang ng miso din sa among panimay. O pang hostage may anak. May gani, wa mo maunsa. Wago taon. Hapit ang manggani miripon anak. Uy, bubab. Pero wa magagamaday no grip nang. Wa kay banga man. Oh. Mamili magripon. Hanggaw. Sige, dakpan na ninyo. Isalbitan ninyo. Lagot ka ni Corona. Kulatahong ko man anon. Dakpan na ninyo. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, salamat taon ninyo. Salamat ninyo! Away sa bayan. Natana Olivia. Maligtas sa sod. Oh, asa naman ba nani mo? Nasa sud. Oh, wala na gapilo karga. Ambot lang. Nadali na. Manuta. Oh, iisira ng kwan ha. Isa rin nagtarong ang pultahan kay basig na nasa musod. Huwag yun may magdahom nga masudan mig daotang tao dito sa among bay. Ug may nalang gani kay naa si nanay nako. Unya, Asa naman tong bana ni mo eh? Asas bibot? naambot lang na oy asa. Oh, naunsa. Asam na din tawhana. Awa na, sibat na. Na, may pagkipapapeto ni mo kargas patrol. Ano yung apilo ko ninyo? Ha? Ano yung pagkarga ko ninyo? Apil kong tulis ninyo? Derang paraw na ay. Ay, maining klarohon ta ni Olivia. Bibot, Ang unsa may klarohon ni mo nay? Klaro naman na. klaro sa imong mata. Oh, kung sa'yo klaro na ha? Gusto na ko maklaro. Unsa gud ang inyong status. Sige, sige. Sige. Sulti mo. Unsa man? Nga sige pa mi o dili na? Oh, unsa man? Kung na iso, kaklaro pang rikto, ana? So, klaro pang rito. Klaro hana, klaro hana. Gusto kong mo desisyon na mo. Ikaw, Olivia, unsa man. May gusto ka pa, aning imong bana. Nay, ang akong gugma ng tawhana, hagbay rang milayas kay wa na kaagwanta. Ikaw, Bibot, unsa man. Unsa man, may gusto ka pa sa kong anak. Nay. Kung hagbay pa nang nilaya siyang gugma rin ako sa imong anak na, no? Mao sining ako, silang dunga naglayas. Kaya words na gudana. Lagi! So, klaro tataw kayo. Nga na kay gugma, wala mo'y gugma sa usay-gusta. Ikaw, Olivia, saman, dili na kasi mo ba na? Di na kuha na. Kung gusto ka na, imo na na. Buang ka di ha? Okay. Sige, ingo na lang ani ha. Dili naman gud ka madamog hilot, no? Sige, maayo ani, magbuwag-buwag ta. Ikaw, Olivia, bahala na kag-asa ka. Ug ikaw sa Bibot, bahala na pud ka. Kay ako, muli ko sa probinsya. Hasta ko na, mo uli sa kong probinsya. Sa ko, uli, sa ko. Hanggaw man ka mo eh. Magsunod-sunod man muna kung asa ko uli. Ug asa ko ato mo. Oh, Ayaw magsunod-sunod na ko mga kanahan mo. ano rin, ikaw na idunay probinsya, ikaw ra? Ha? Oh, sige. Kamu na lang ipamiya. Kaya ako na lang magpabilin din eh. Ay ako sa magpabili na lang sa ko din. Hey. Ulo, bawal ako kay mo ko ibliti. Kanahan ng kaday mo eh. Nahalay. Tiwas mo sa inyong away diya. Bahala mo. Nay! Pliti na ako, nay! Oy, nay, patring, nay! Nay! Asa ka, nay, oy! Nay!
Mao na akong problema, kung unsaon ni namo nga magkabuwag bisa kong bana kay murag magsunod-sunod man ni nako. Unsaon ko ni siya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Olivia. Ate Pres, Okay, ang sender na to ang karadlaw. sender nato si Ma'am si Inday Olivia. Ate Olivia. Pres. Oh, si Inday Olivia ang iyang problema kay kanin. Sige sila glalis taon na niyang bana taon, sige sila away nya. Di dangtang nga 3 minutos away basta magistorya away. Hangtod nga naabot ang higayon nga nasudlan silang tulisan dito. Away niya iyang mama kay isugon man ang naglagot iyang mama bunalag arinulang tulisan kuyapan nadakpan ginoon o kawatan dito dili ta tulisan karon gabalik nibalik sila sa ilang topic nga ngano sige silang away hangtod nga niabot ang desisyon nga papulion sila sa ilang palayason sila sa iyang mama Ate Pres puros sila mulayas o buato niingon yung mama nga muli ko sa probinsya ko siya ikaw di ay dunay probinsya ma kuyog mi kuyog sa diyang bana kuyog mi anak o niya ningon siya kamulan din anilang mo ako lang muli dito sa probinsya ma sige na ako ipiti ma ingon niya bana sa ingon sa babae nga kuyog lang ko ba mo ma kay ko na wala ninungdal nga talakaw ang ginagawa ni Pres sila nga boss bay bana asawa. Wag yun sila inahimo taon kani uli naman nilang mama. Mao ni problema taon ni Inday Inday Olivia. Unsaon man ni namo taon na ni pagmataan natin pre Ray. Magtarong na silang duha, uy. Magsabot silang duha. Dagi. Mao ni akong problema kung unsaon na mo nga magkabuwag ni sa kumbana. Gusto lagi sila magbuwag Ate Pres. Kay murag magsunod-sunod man ni nako. Saon man nako. Palihog bagi ko nimo. Kung asa si Ate Pres si Inday Olivia, makuyog pod ang iyang bada. Sa asa sila. Nya iyang bana tao na tan-aw na ko niyang bana nga murag wa mi mahimo iyang bana Ate Pres wa gali sa plite uli sa probinsya Mura ragwa magbuwag kin kuy-kuyo. pero kuyog ba Wa sa probinsya, ato sa probinsya. mao ni saon man magtanaro na lang taon mo dong ayon lang pagbuwag-buwag kay naabi na sa Bible do nga ang giusas Ginoo dili mahimong buwagon sa tao mao ra man gyud na pirmi basahon ni Bambina basta mga inani nga mga drama mao na gyud na basahon Bambina bam unsa wi ka sultin mo diha Bambe ilabi Kamo, sa inyong pagkalamitan, so, kasal ba ni sila? kasal na sila bam Tinga kayo ko, di pa ni sila kasal wa siya mandoy tinga ko, buwag minyo sila, yung maraming iring, di man magkaduo. Tungod bitaw. Tungod si. War ba sa sila anak bam? Tungod siguro ni kay wa sila anak no? Inaana siguro na di ba? Polman pa sa kabuan, na tagi bang anak. Aloy. Bugino, Pedro. Kabuan, kadang dubi na sa kabuan. Ngano ba lagi mga anak mo disay sa Dios? Ay, Dios. sino may dilik anak? Kung ari ka dire sa Mateo 5, verse 13. Mateo 5, versikulo 13. Kamu ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawadaan sa iyang kaparat, unsaon paman sa pagbabalik sa kaparat dinhi. Kini wanay kapuslanan ug angay na lamang nga ilabay unya tunuban sa mga tao. Ambot sa butan ni moyong asin ang inyong relasyon wala namang kuy ayo. Unsa nalibog ko ninyo ug ganong nagkaminyo ang Wala timpla. Oo, ang timpla sa inyong matiayon sa inyong pagpuyo. Way gugma. Wag nga. Unsa man Kami pa ning kabuti niya imong gidabang. Nalibog ko na among tinuod ko ban kuno nga ang ulitaog sa daga padili pa man kuno kun mugawas ang tinuod nga kolor sa ilang pagkatao. Ikaminyo na kuno. Parehar ko na bam? Susubay ka nakaon pa. Parehar ko na. Bana ka tawa niya inidaga di yun mutot pero magminyo na. Gubatot tutoy karbiya. Daan ang igit. Ano na? Maona nga kanang giingon nga o sa daga ulit tao pa dili man gud magawa sa tinuod nga batasan gani sa kaon lang kuno bisag gutom inog busog na kay mawa pero ini kaminyo na ato na didto mao nga utan ako unsa man inyo kaminyoon wa ba mo'y gugma ngano na daw pila ba mo katuig nga nagkahinigugmaay kaysa unang panahon mga man nagkahinigugmaay dugay man gud kayo mo nang magsuhito na sila sa ilang mga batasan Ano lain naman bam? kanang Kuha naman, kanang cellphone na may banguyab ron. Di naman kanang... mauna ni mga kanya sa unang panahon doon na iban nga mga Mauna, kulbaan ka eh. Makita ni mo yung naibel, kulbaan ka. kulbaan ka Doon tugis balay. Kulbaan ka, karoon ha. dili pa yun usay dili pa yun kakalito kung gaano kay isulti mo kurong ka Kurong bilang. unya karon sa una sang panahon ang
relasyon ti unay gud nga mga relasyon Unay. sa magtiayon doon na uban nga mamatay ang asawa uban maamba ko kapel Kinuna. lungag sa lubganan sa sementeryo Unay, kuyog doon Okay, di unay. Datang ka buwan, awa din namin lang. Pero ang uban, mabiyo doon siya. Muli Unya pa to iba. ba, pag-ambak ni man, kasi nagtukmod ako. Oh, niyo man, niyo. na yung Pero unay mabiyo doon ba? Kada yung konsep. Thank you, biyo doon nung ko. Wasa kong like thank you. Wa kong thank you. oh, di mo silingan lipay kasi namatay ang asawa okay na ano ba din siya relasyon din sa laing babae Pareha ko ni Kuya Ricky Bagis Garisa. Ya, Pedro. Biyo doon naman. Ay, sing kabuang. Wala ka wala ka uban. kanis Pedro may may pangasawon gulyat kung may pamanhon kay kanin murag dilig din siya mausap sa iyang pagkasiya ba sa ulitaw pa lagom parang gusto mo niya lagom gyapon ang yawa ka no pagsabot-sabot mo inday oo pagsabot-sabot mo Katawado inday. ran dito yan. Oo, pagsabot-sabot mo niya sa laing bahin bitaw na as kasulatan giingon nga bisag unsay inyong buhaton ang tanan ihalad og pasalamati gyud ang Ginoo. Kamo wa gyud mo Ginoo. Kung ari ra ba ka sa kanang ang pagdebosyon sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus kanang tawag sa English og Sacred Heart of Jesus pag sa kanang tiguan tagom na corazon de Jesus. Ako, ganahan ko sa kanang humili ni Padre Kate gahapon. Kaya yung ingon siya nga, kita di pa kamatayan tas Ginoo. Ang Ginoo wa man kinahanglan og halad gikan nato. Ang gipangayo sa Ginoo nga halad ang atong kasing-kasing nga pure, limpyo, matubang kaniya nga limpyo ka. Mao na gihatag sa Ginoo. Ikaw mismo mo gipangayo sa Ginoo kay gipakamatyan kaniya. Okay, ang Ginoo makbong pa, mamay una na higugma na to. Unya pa yung sa Ginoo katabit ng mo tanang nga unsay labing dakong sugo ingon nga higugma ang Dios. Ikaduha higugma ang sa katao. O ingon ana. Mao nay di mo sa kamaalamong gipuntanan ni Jesus nito bag siya nga tinuod ingon mo magtutudlo. Kining tanan og sundo nako mas may pa ni sa gihalad nga mga sinunog nga mga halad. Kani mayong kabubuton pagsunod sa mga sugo sa Dios. Nay duha ka labing dako nga mga pulo. Amo, dahil sa to yung Kamo Dilia, ano sa to? Olivia. Dahil Olivia. ang nagpatabag sa Olivia ba? Ma'am, okay. Wait, ang nagpatabag ang asawa? Olivia, nagpatabag siya. Patanawa ko siyang pauta na diri o sabi dong kuan. Kay mato pa niya diri nga mao ni ako problema kung usaw ni namo nga magabuwag mi sa kumbana kay murag magsunod-sunod. Wa man gud encourage sa simbahan. No to divorce. Mao gud encourage na simbahan. Ano yun? Lagi kung doon na ba mo'y gugma? Doon na ba'y gugma ang inyong pagpuyo? No? Kaya sa ako nang ginyon, kung why Ginoo ang inyong pagpuyo. Kasi ako, ipadayon ako itong naputol ka niya, Gulyat. Kung matod para ba sa ikaw, napulog usa nga saan ni Ginoong Hesus sa kaning mga sabi ito sa kanang Sacred Heart of Jesus. Gingon nga, ang magdebosyon sa iyaha, ug ang mag-agni pagyud sa uban may tungod sa kining Sacred Heart of Jesus ang ato kuno mga nasuwat na dito sa kasing-kasing ni Ginoong Hesus muna si makugod sa metabo nato no tuwaan na tanan dito babalaka kay nalista na tadaan niya di man mo kaaway asa niyo kasi no wa mo balik usa kanin balikas ka na wa kay kasing-kasing wa kay batikon wa kay usa na Kagnitiban mo na. Okay. oh, pero katong di na gibalikas usa ra kay wa mabalikas. Katong wa kay tuli. Ngala. Tinuod ha, ang inyong gugma ipatigbabad sa inyong magtiayon aron ang inyong pagpuyo mo tunhay, dunay kalinaw, dunay gugma, dunay pagpanisayloay, dunay kaluoy pag higugma ay aron linaw, hapsay ang inyong panagtiayon. Salamat sa pagdagan dito naman yon. Kung ako ang pasol, tihon. RMN